most centenarians or kasagara sa ila tanan, no? Gina pangutanan ako na gina mga sekreto, no? Especially sa ilang food. Mo gyud makita nga mga organic foods gyud ang sagara sa ila, or most all of them, no, nga root crops sagara, kamote, na bigala, mga labasa, nga no. And of course, tungod kita diri sa Bukidnon, full of exercise, no, kay sa ato mga baryo-baryo baklay maginta, no. So in combination sa mga nga living, no, maabot gyud ang ana nga edad. Proud ta, no, nga taga Bukidnon kay kita ang pinakadaghan nga centenarian sa Timog Pilipinas. Sukod dili lamang sa katas-on sa ilang pagkinabuhi apan sa ilang kalig-on, mga sakripisyo ug dakong kontribusyon sa katilingban hinungdan nga ang Provincial Government of Bukidnon nagapasidungog sa tulo ka mga centenarian dinhi sa lungsod sa Cabanglasan, Bukidnon. Ubos sa Provincial Centenarian Program, matag centenarian makadawat og 50,000 ka pesos nga cash grant isip pasidungog sa ilang taas nga kinabuhi ug bililhong kontribusyon sa komunidad. Gipanguluhan ni Governor Rogelio Nil Roque ang ceremonial release sa ayuda nga gipasiugdahan o gipadagan sa Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Sa tibuok lalawigan sa Bukidnon, moihap na sa 54 ka mga centenarian ang nalista sa maong programa ug natunulan sa maong cash grant. Ang uban naka round 2 and round 3 na nga naka-benefit sa maong programa sukad sa implementasyon ni ini niadtong tuig 2024. So, kaling tulo, na first round, na second, ug na third round. So, mao na sila. So, ni-sum up na gidere sa Bukidnon og 54 tanan, kaya na may bago nga isa nila. Apil sa mga gipasidunggan karong adlaw, sila si Budina Lumbatan, 100 years old, Rosita Florentino, 101 years old, ug Ernesto Saliguyan nga nakaabot na sa 106 years old. Unsay imong sekreto sa long life? Wala man. Ang ako I nail and pray to the God. Sa pagkaon nimo tay, Bisag unsagod. unsa man imong paborito? Kanarang cabbage o kuan repolyo mo kada. Kay tagsaon ko na nga gobernador. Daghan ang gobernador nga diri sa Bukidnon. Pero wala sila kabuhat sa ingon ni anak. Muna nga angay panggaon na. Unsa imong ngalan nay? Imong ngalan? Si Rosita Florentino. Sakto? Pilay edad ni nanay? Amot lang. Ang takok ngarano daw. Na-interpreter po. Ang takok ngarano, ay kagi kun ikaw kontak ngarano. Nanangunin maing kanak si Bandina. no kay apledo no. Iyak apledo no yung kalumbatan. Rumbatan. Ang kakamot tira maya. Kamok tira man iyan. Kamot. Ang ilang taas nga kinabuhi nagpamatuod sa kalig-on sa lawas, pagtuo sa Ginoo ug gugma sa pamilya nga ilang gipundar sulod sa daghanang katuigan. Akong pag-ampo nga sulod tuig, no, sa inyong mga pamilya nga nato diri, ampingan nato atong mga katigulangan, no, kay ang atong mga katigulangan is ako diri sila parte sa atong kinabuhi, no, sila ang nagbiya ka nato po, no, sa hanggang may patak. So kumbaga kani sila taas atong respeto kay dugay po na ilang serbisyo sa tilingban diri sa Cabanglasan, no. Ato sila pasalamatan kay nay kita ta sunod tuig, no. And akong pag-ampo na always mo tagaan o good health sa atong Ginoo, no. So daghang salamat ug may hapon. Salamat kigod sa imong gihatag nga panahon. O sa atong duha ka nanay, sa ka tatay, amazing kayo, no? Kita ni murag kaingon na lang kita ani nga sana all makaabot pa baka tani nga edad. So Labaw pa sa kantidad nga ilang nadawat, ang maong programa simbolo sa pagpasalamat ug pag-ila sa mga kinabuhi nga nahimong inspirasyon sa ilang pamilya ug sa tibuok komunidad. Pero sa atong Municipal o City Social Welfare and Development Office, sa ato pong OSCA head, coordination kita nga, pag-submit silang documents 1 month before sa ilang birthday,
No, kung balag pila ka round na, first round ba na o second, first time to receive or ikapila na, dapat i-advance gud ang papel. Kaya ang time manggod sa atong mga centenarian, we don't know sa ilang oras. Just like pareha nato, we don't know man, pero mas critical ang ilang pizza. So mauna nga advance gud sila i-process ang papel para on time gud sa during the birthday ma-release unta nato ang money directly sa ila magamit gud. Pinaagi sa Provincial Centenarian Program, gipakita sa Provincial Government of Bukidnon nga ang pag-atiman ug pagpasidungog sa mga katigulangan usa ka pamatuod nga wala gihikalimtan ang ilang nahimong bahin sa pagpalambo sa lalawigan sa Bukidnon. Abang lasa.